tuan mga rayang, so yari na sab inda tata. So adlaw ini mga tuan mga rayang aon kita niyo biya pagyanong challenge nila biya trotropahin o jojowain syempre. So adlaw ito nag-post ako biya mga aon nag-comment na comment section, gi-mention nila yung mga kabayaan ko or trotropahin ko atawa jojowain ko kuno. So actually aon kita yung second batch for that kasi nga mataod nag-comment. So biya o inapi ko hangpo tao ang puusog. So mag-start na kita mga tuan mga rayang ha. So mag-start ako kan Noel. So Noel bong guys sab siya ini kuan naka-red siya. Sa feeling ko kan Noel ini kuan ano ba yan? Trotropahin ko siya kasi long niyo may ta mga tuan mga rayang. Basta feeling ko kuan ano ba yan? Magka-vibes kami kadua ini ha. Biya bongga siya di ko siya bukon ako bukon ko siya bet sa aon talaga biya bongga ha usog na bet ko ha bukon ka Noel ini. So Noel trotropahin kita tuan. So magsukol kayo. So mga tuan mga ray in second kita unta ko in second. So Hikalid bongga siya naka-topless doang Hikalid ini. Sa bisan sabi ato Hikalid ini kuan siya ano ba yan? Siya usog biya. So baka ko papiun trotropahin o jojowain siya in biya feeling ko trotropahin ko siya mga tuan mga rayang long yung may ta pasalan siya in usog biya ipagtanggol niya kaw ha siya inumian biya may ta mo kyalo inda tata biya twin style niya ini biya bongga siya biya bang mga lukay mo biya suntukon niya magbiya sinang lukay mo ya tuwa mga tuan mga rayang. So bisa isa biya tutu Kalid trotropahin kita tuan magsukol kayo mo. So mga tuan mga rayang ubos na kita niyo kan Kalid. So matunay sab kita niyo kan Abdul Gapur Toto. So si Abdul Gapur Toto ini biya malanjang usog malanjang ubos siya to biya kukang biya malanjang ubos biya mahaba intay nga biya sab tay nga ko sa bisan ni sab biya to uto feeling ko trotropahin no jojowain feeling ko trotropahin pakaw kasi lang mo may kasi bang ako maasawa biya feeling ko suntukon mo yung sungad ko gayon biya lupa-lupa mo suntuk mo yung sungad ko na wine ng gaman ng lalago. So istoryahan ko sa Abdul Gapur Toto kalasahan trotropahin kita ha tuan tunay when nakapaska ko ini. Sige na mga tuan mga rayang. So ubos na kita kan Abdul Gapur yan to kuwaday sab ini pang-upat kan Fornash. Hala, bongga rin sa Fornash ini, handsome, cute, yung kalasahan ini. So, feeling ko kan Fornash ini, kuan, ano ba yan? Hindi ko pa ingatan bang unong siya ini? Bongga rin sa sini, di adobo. Sa kuan, trotropahin rin sa Fornash ini, asal ko istoryahan ko ha. So, angkan ko na siya, trotropahin siya, bunso ha, biya maiyan mo siya na kawa abet tuto ka ko biya marayon adat nga ini malingkat biya bongga siya bagayon bongga siya trotropahon na. So magsukol kay mo to kuan kan Fornash trotropahin ko inda tata mua. So mga tuan mga rayang upat na nuay nakapaska ko. So moto kita ni panglima hikuan Muzail Bitak. Biya Muzail Bitak ini handsome daisal. Oh, MG handsome sila katan actually. So Muzail Bitak biya feeling ko trotropahin o jojowain. Feel ko kuan day sabi siya ano ba yan? Trotropahin day sab siya ini asa ko istoryahan ko. Basta rin dagus niya ini in lupa-lupa niya. Biya marayaw siya magbaray, biya twin style niya bongga. Biya idol siya ini. So lasa kan Muzail Bitak, trotropahin ko inda tata ha. Kuno man kita makapagkita, so magtropa-tropa kita. Kamaya kaudaran. So ubos na kita kan Bitak to kan Muzail Bitak. So bihaon kan kuan sa Bitak kan Yash Aksud. So hiyak na mga Yash Aksud ini biya man siya biya feeling ko trotropahin no jojowain biya trotropahin siya ini biya marayawin lupa niya ini biya bongga siya ha biya pagkuanon niya ko tawagon niya ko kakak tarhata biya tin lupa niya feeling ko ha biya bunso ray sab siya ini Yash Aksud. So
Yash, aksud kalasahan, totropahin kau indak tata. So, rayang, mayroon kamu nakapasyan. Semoga, di rasa bisan kamu hansam. Di kamu tupun halingkat ko, asal kamu istorihan ko ha. I am the one, the way your son don't need a... So, lumagpa ko biya kawayaan ko tuod ha. Di kamu makapas ka ko. So, magsukul kay mo Yash, tropahun takaw, bagay-bagayon takaw, magsukul mo amo. So, mga tuan, mga rayong ubus na kita kan Yash, aksud, matunisab kita kan Radser Damang. So, Radser Damang ini kuan, hansam, marayaw usog, asar ko istorihan ko. So, feeling ko, actually, bang mga Muslim, ta usog, yakan, sama bangini, uno-uno na ha. Mataud hansam, bay taabun na mga tuan mga rayang, mataud tuod hansam, asal ka mga istoryahan ko. Kahirad sa damang ini, totropahin o jojowain siya, feeling ko, kuan, totropahin day sab siya ini, wala sab siya nakapasalingkat ko, asal ka mga istoryahan ko, mataud day ang usog, di magkapas-pas ka ko yan. So, totropahin kita, feeling ko hirad sir, kuan siya yung usog, kuan, ano ba yan? Malasa siya magbagay, biadto, di siya magpanglimot, biadto yung dagbus na yung kara-kara, ito yung feel ko, hindi ko sab kaniyo. So, Radser, kalasahan, totropahin ka hindi tata mo ha, mo, pagka mayadaran. So, mga tuan, mga rayang, ubus na kita kan Radser Damang yato, yari na sab kita kan Abdul Karim Lee. So, Abdul Karim Lee, ini hansamin bata-bata ini rayang, feeling ko ma-child abuse, ako bang ko siya jojowain, hangpo tag unum pa, hangpo tag pito pa yung umul niya ini. So, wala sa unin sa sinsiki mo. Asa ko istoryan ko. Sabi ato Abdul Karim, hansam tud ka wala sa indak tata, ikaka mo tata ini, feeling ko totropahin kita la sa ha, ikaw yung bunso. Ha, sige na, mua. So, ubus na kita kan Abdul Karim yato, marinasab kita kan Muhammad Yusuf. So, yung Muhammad Yusuf, handsome day sab siya ini. Makakilig-kilig ka mo katantan. Actually, kung ano ba yan, katan ka mo handsome. So, away ka mo nakapas ka ko. Asal ka mo istoryahan ko. Kuan, Yusuf, kan Muhammad Yusuf, trotropahin ka inda tatala sa alam mo may ta. Ikaw rin sabihin kuan, inusog, yanun ko lasa tong ruben pitaka ko ini anang po nga ibon niya ha ikaw jagahan mo to rin sin ko yato ha kapangandulan ka tindagbus mo kala sahan takaw katan ka mo guwapo hansam sa way ka mo nakapas ka ku katan. So I love you kay mo Muhammad as a tropa. So, mga ton, mga rayang, ubus na kita ni kan Muhammad, kan ni rayang, nga rin nahikuhan, so ini Sanderford, dayangin siya ini tropahin o jojowain. Feeling ko sabay siya papatayin. I am the one, the way your son don't need a... Sa kamo istoryan ko. Sa Sanderford, to be honest with you, Sanderford, kuan siya, ano ba yan? Basta wish ko talaga bet ni Sanderford. Umuyan na siya, wish niya rin sa bako bet. Pero na pakialam ko, basta wish ko siya bet. So, mga tuan, mga rayang, ni Sanderford na dyan siya. Bisan ba kayon, bisan tropahon, bisan tunangon, Sanderford na dyan ka. Ha, mua. So, mga tuan, mga rayang, mga kalasahan, ubos na yun. Hangpu, mga usog-usog biyan ha. Magsukul kanyo katantan mga tuan mga rayangin, mga next vlog ko biya mga magmukbang na kita ha. Kamaya kamo katantan kalasan kamo inda tata. So in mga second batch at tuin biya bakas na comment section ha. Alasa takad na kamo minandag tani magbalik video. So in kay bananang ka-chat kura sila. So magsukul kanyo katantan, I love you. Katan kamo bisan pa kay marayaw usog. Uno-uno na yung mga kutis ni uno-uno na rayang uno-uno na kano nagtalok-talok na kamo, way kamo nakapas ka ako, magmapan kamo ha, kasi dito sobrang lingkat nga, di ka magkapas-pas, sige na kamo daran.